Ang eleksyon o pagpili sa atong mga opisyales usa ka sagradong katungod natong tanan. Kung ihikaw kining maong katungod kanato, mutugot ba kita? Sigurado ako na sama usab kanako, hugtanon usab kamo magdumili. Sa miaging piniliay ni atong Mayo 10, tuig 2010, ang atong nasod nagpahigayon og national and local election gamit ang bag-ong sistema nga gitawag og automated election nga naghatag og dakong kalibog sa atong katawhan. Ang PCOS machines nga gigamit nga instrumento sa maong piniliay naglimin kini og dakong misteryo nga padayon nagi-question sa mga IT experts o mga eksperto sa information technology susama sa EAS Watch, PPCRB, PCS ug SENPEC ug uban pa. Diha sa gihimong case study sa SENPEC kon Center for People Empowerment in Governance nga may titulo nga Biliran Province Proving into a Possible Automated Cheating, pahina 23 kutob pahina 24, nahilati didto sa maong case study ang pagkasikop sa duduha ka contingency PCOS machines nga may kuyog pang CF cards o BGAN kon Broadband Global Area Network. Mga instrumento kini nga dili unta mahilakik sa mga contingency PCOS machines. Dili kaha nga kining maong mga PCOS machines nga nasikop didto sa barangay Dapdap Agpangin Naval Biliran gigamit sa pagpanglimbong sa mga taong limbungan aron sila makalamang nga sa ato padiay tinuod gayud ang gipamulong ni COMELEC Executive Director Jose Tolentino nga matud pa niya, machines don't cheat, people will cheat, and people will use the machine to cheat. Kung sa ato pang pinulungan, ang makina dili manglimbong, ang tao manglimbong, ug ang tao mo gamit sa makina aron sa pagpanglimbong. Kini naghulagway gayud nga dunay mga irregularidad nga nahitabo panahon sa eleksyon o piniliay, diin ang haring katawhan unta ang mas labing gamhanan. Apan niining maong panghitabo, mahulog nga dili ang katawhan ang nagpasuwabi. Tama na, sobra na, dili na kita mutugot pa.